isin. Tasa siram to. Tasa isin mah. Gerway lang mah, isa lang mah. Erak tila berkata. Gerak mah. Nakitin sa kamungat sa kadin. Datali de ani kato gajistin. Nakit mate ni sa kakulit. Kamtam siya boy kato gajistin. Come on. Siada kalina, natida kalini. Nade ang kulit ay siya takitin. Nade yung sport, men ay kalak. Mesya pagkaklatyak, nakasunta. Come on! Sini.